Start na. Hello, mabungahong kagabhion. Musta? Live ta mga igsoon. Anyway, ako sang i-share atong live mga igsoon. Kumusta? Kumusta? Hi, Nak. Hi. Haya. Okay, so ako sa share again. Kumusta ka din, Nak? Praise the Lord. Hallelujah. Shout out, Sister Jarden Bahan. Regards ko din, Brad Jerry. Ako sa share mga igsoon. Wait. Please share our live tonight. Praise the Lord. Hallelujah. So, I guess, done sharing na ko. Kumusta mga igsoon? Kumusta? Sinsya na nga. Busy kita ba? Kinabisihan doon mga igsoon. O takalugar o live. Pasensya na gano'n, no? Praise God. So, kanus ata nag-live gahapon ba to or wala di ay ni aging adlaw pa kay busy lagi mo na nga naning kamot ko mga igsoon nga maka-live ta today or tonight kay ugma lakaw na pud kay ugma schedule sa ato ang prayer and fasting. So adto mi sa medyo nga layo-layo nga lungsod kay nami joint ba nga prayer and fasting sa Pisigami, Bohol. So appeal mi mga igsoon. So mo na nga nag-live jud karon kay ugma di jud ko ka-live klaro na. No. Anyway, naay nag-message na ko ba nga kuan lagi ko no katong naay akong gi-post bitaw nga gihagad ta og kanang drug test nga hair follicer, no? So chill lang mga igsoon kay ako wala ra gyud na nako. Ya ako ngod kay malingaw ko ba kay makapabibo bitaw siya, no? Makapabibo pero anad ta diha, no? Naay nag-message na ko, daghan nag-message na ko nga di daw ko dapat maapektuhan. Wala dyan ko naapektuhan. Anad kay ko na igsoon kay kabalo mo, no? Sa 13 years kapin ako nga nagsigigwali mga igsoon. Grasya ragid sa Ginoo. Kapila na ko naka-inkwentro mga inganang klase sa tao. Diha pagali time nga nagatubang gyud mi sa police station kay gipasanginlan ko nga kuan daw ko kana ko nung nangurakot daw ko ba og 1 million? 1 million wagali ko ibang account. Actually akong bank account karon sa akong papa na bago pa lang na, no? Di pa na dugay sad, no. So mao na nga dito naghusay unya na ulawan pa tong namasangil. So anad kay ko na mga igsoon pakauwawan sa kun sa laingan. Anad kay ko na nya kanang lagingon nga adik-adik itagnaw. Di mo guna ma-deny na to kay diha man tagikan so naay mga simptomas bitaw. Pero ang Ginoo na kay balos tanan. Bisan kita mismo, di ba? Kabantay mo igsoon kasuway mo magwali ka mo share kas pulong sa Ginoo niya. Nakagitaguan magiltim ko kay nami Holy Spirit mura og magtusok-tuslok mo konsensya ka, no? So kita igsoon gaan kay na tong dughan kanunay uban sa tabang sa Ginoo. Anad kay ta oy, no? Salamat sa Ginoo kay ako mong mga igsoon kanang ako na ning na exercise sa akong kaugalingon bitaw nga unsaon pag react sa akong emotion regarding anang mga nga nga tao, no? So ang uban lang wala kabalo ba kung unsay tinuod akong gibati pero tinuod ako ra na silang gihimong kalingawan ay aron mabibo atong page ba
no? Nya mubuto man na niya, the more daghan magsige comment mo, makabantay yung mga friends kitsa manihan to, makurious antod. Wa sila kabalo nga ako nang pamaagi para mas daghan ang makadiscovery sa page na to. Nya daghan mabless, no? Kay ilaham nang stock ang mga videos na to, mga gi-post na to ba, no mao na akong gusto pinakatuyo dili ingon nga na si tawagan na apektuhan, no? Wala. Sa una na tani na apektuhan kay ngano man kaning pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, labi nang magpastor ka, nagpagamit ka sa Ginoo, grabe gyud ang mga pagtamay BI paglutos, no? Mao nang kung mubo kag pailob, wala mang luod ka, anad ana mga igsoon, walay problema na. Amen. Now, again, mabungahon kagabion. Karon na ta naka-live no nya, ugma busy na pud ta di ta ka-live. So, we shout out anang mga OFW from different countries around the world. Mga seaman, mga seafarer, mga naka-permanent resident diha, no, mabungahong kagabion yun diha. Ang uban diha, I believe, adlaw ron diha, no, mabungahong adlaw yung tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao, and of course, as always, shout out na ko Cebu City Jail. Okay? Shout out na ko sila si Brad Ares diha, Brad Kenneth, Maximum 4, Maximum 4, shout out. Mga brad ako diha, lunglib, kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Shout out na kong RDC 1, 2, 3. Shout out to Brad Mago and his lovely wife, nga ginganlan og lovely, nga naa sila nagpuyos pasil, kauban sa iyang igsuon, no, nga nangalagad na pud karon sa Ginoo nya. Maka-bless kay matod pa ni Brad nagistorya mi sa kana bitawng dito ko sa sulod mga igsuon kay wali mo ko dito ingon siya nga, Brad, nalipay ko kay akong asawa ning undang na obisyo unya kuan na siya kanang kaya ako mangingnan sila dito nga naaraba ko yung page, no, mao to nga ilang gisultian ilang asawa nga ilang pamilya nga naik na ako yung page, mao to nga nag-follow ang ilang family mo na nga nagsige na daw sila tan-aw sa ato ang live nya. Grasya sa Ginoo na ay transformation nga nahitabo. So karon kung ako masayop, nagsugod naman sila simba. Kay last time pag adto ako dito nakasimba na sila. Kunya magsige na sila Bible study kanunay sa Pasil. Shout out na ng taga Pasil dabi, sige mo kung sulod sa unang Pasil pero lain to kung sudlon dia dili Ginoo. Katong akong Ginoo sa una nga gisud og silupin gamay ba. Mao na kung sudlon sa una. Pero ang tanan nangagi na ang bagong kinabuhi ni abot na grasya tanan sa Ginoo. Okay? Shout out ako si Brad Ibang, yung whole family, sila si Mayor Ayan sa RDC 1, 2, 3 nino. Og sa tanan nga naa dito napita Brad Pacho unya og sa tanan no, og sa Brigada 20. Sakto ba ko? Shout out sa Mayor dia si Brad Jao and sa manghod ni Brad Jomar nga nasa Maximum 19. Shout out. Tanan-tanan og sa mga jail officer sa Cebu City Jail, shout out. And of course, kuang mga kauban sa team from Living Water Christian Fellowship, shout out nila Pastora Ninit. Ganina akong gi-shout out Sister Jardin og ang iyang hinigugma si Brother Jerry. Sakto ba ko, sister? Riga mo Brother Jerry be? Kisa ba yung umanda, Pastor Jimuel, Brother Louie, Brother Arturo Flores and Rodolfo Flores, kana mga kaliwat ni sila nga napriso po ni ba nangalagan na sa Ginoo. Kisa daw uban, Brother Danilo, Brother Andrew, Sister Sheila, okay, Brother kasi nga na tong usaw Buying, okay, sakto ba ko? And Pastor J Salamputan, Pastor Herman Romano, and kisa pa daw uban, Sir Paul Acosta, Police. Kauban ako sigsulo dito, og iyang asawa si Ma'am Clarence Acosta. Tay sa murag na nalimtan ba? Sheila. Brother Adonis di ay. Brad Adsil na unsa listen. Sorry Brad, nawaki ka permente magkamauna sa greeting ko no. So shout out yung tanan unya murag taon lang kita magkita pero kuhon magkita gyapon ta ninyo. And shout out nako ang Campus Menya Cebu, ang mga kapulisan nato diha no. And Adris Amo sa Bohol sa Barracks no. Sila si Police Lieutenant Colonel, sila si Chief Newes, og si Palanglang si si Sir Palaka di ay naunsa tingan sa page sa ninyo PNP Beatbox King. Okay, so amigo nga na. Okay? So tanan nga nagtan-aw karon
subscribers, star senders, new followers. Shout out ninyo tanan. Akong gi-shout out ang 221. Sakto ba ko? Okay. 221. So, napasilitan man noon. Okay. 221,000 followers of our original page nga Mabungahong Kristohanon. Ug nga to ang new page karon igsoon nga Mabungahong Kristohanon 2.0 ning abot na taog 46,000. Pas kayo every day na 1K kapin. Salamat sa Ginoo, gracias sa Ginoo kay tungod na gracias Ginoo mga igsoon kabalo na ta basta ang atuang i-post sa Facebook nga pang Ginoo maghisgot og Ginoo di mo hangay ang uban pero nay maghubo di magtuwad-tuwad ganahan sila. Mao na maging realidad ros kalibutan, no? But salamat sa Ginoo kay bisan pa man ang ato ang original page ng Mabungahong Kristohanon katong 221,000 followers. Actually restricted to siya. Restricted pa to sa Meta na siya gamayng restriction, excuse me. And then okay na kay maka-live ta. Pero napag ito'y di siya recommended. Kuan pa daw ta recommended next year pero ang problema wala problema mga igsoon kay nag-anna man tagkamang pataas para sa kamayaan sa Ginoo. Praise the Lord. Hello Pastor, God bless from Valoria, Peter Drew. Okay. Nice shout out be. Pa-shout out Pastor watching from Carolina, New York City ba ni? Unsa man ni? Carolina NC. Sakto ko no? Thank you so much in advance from Sister Jenna Bunting. O, natin daghang mga followers dito from USA. Shout out. New Zealand, Europe, Middle East, tanan. No? Lain-laing sulok sa kalibutan nga nagtanaw karon mabungahong adlaw o mabungahong kagabion. Dining taknas kagabion mga igsoon. Anyway, shout out din ako ang Dawahon Island sa Southern Leyte. Sila si Sister Pili ug si Brother PD Lilia di ay. Sister Lilia ug Brother PD Pinula ug si Pastor Marlon Kutamura. Kanusa man may makatilaw sa mga lamiang mga labas nga isda diha oy. Nindot na kay ikon pero hangin-hangin ra ba murag nagali bagyo kuno next week man siguro basta naay nadunggan ang hungihong ba no. Shout out Pastor Marlon. Okay. And ako na yung great no advance 52nd anniversary sa mga brad na ko. Alpha Kaparoseya Skiptron in Arms ipataas na ngalan sa Ginoo. Mga brad, kabalo na ta. What is the number one in our hierarchy? God first. Amen. God first kita. So, ato ning kinabuhion dili kay baba ra ta nga God first no. Atong ipakita sa mga tao nga naglibot nato nga God first kita. Ipataas nato ngalan sa Ginoo in everything we do. Let us put God first. Why? Because the secret of life extension, long live si Lord. Walay taas nga kinabuhi kung ipawahin natong Ginoo. Amen. Sikreto sa proteksyon, sikreto sa pabor, panalangin, maing panglawas, taas nga kinabuhi si Lord. So again mga brad, ipataas na itong ngalan sa Ginoo lunglib, uban sa grasya sa Ginoo. Shout out Les Bill. Okay, God bless you more, igsoon. Shout out Pastor si kay Geraldine from Las Piñas, Manila. Geraldine, okay. Shout out daw, diha. Si Ma'am Geraldine from Las Piñas, Manila. Greetings from Sister Rochelle Humauas Castillo. Praise the Lord. Hallelujah. Let's pray. Let's start igsoon kay. Anyway, our topic for tonight is about sin. Sala. Kita tanan igsoon makasala kita. Now, di mo nagalikayan. Bisan pag Kristohano na tanadyo yung mga times, madalinas ta ba, no? May mga times nga di natutuyuon makasala ta. Karon kay makasala man ta. Unsay buhaton na to kung makasala ta? Unsay reaction na to? Amen. Murag ko ano? Murag sayonara na to. Ato ning mas palawman tonight. Amen. But before we start, let's pray. And again, I just want to encourage everyone to share our live and to mention your friends and loved ones here in the comment section. Katong mga backslider, hala, ipanguan diri. Katong mga nagpagamit sa Ginoo niya, nakasala, nagilty niya, wala na nagpagamit, kay naulo, i-mention, igsoon, kay nindot niya itong topic karon. Shout out, sa mani, Abilia, Billaber, Jundel, Bon. Brother, shout out. God bless you more. Praise the Lord. Okay? So, magampo ng mga igsoon, let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit, knowing that without Him, we are nothing. Kung wala si Lord, wala tayong mahimo. Kung wala si Lord, dili ta maka-interpret, makasabot, dili na to mapalawman ang pulong sa Ginoo. That is why tonight, igsoon,
as we listen to the Word of God, as we meditate the Word of God tonight, first and foremost, atong i-welcome, atong i-invite si Lord igsoon. Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Shout out Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you, Lord God. Thank you for this wonderful evening, Lord God. Another great privilege that you've given to us tonight. Thank you, Lord, despite of our busy day, busy schedules, but still, you encourage us, Lord God, to meditate your word, mamalandong sa imong pulong, maghisgot sa imong pulong, kay imong pulong mayamong kinabuhi, Lord God. This is our daily bread. Mao ni kalanon sa mong kalag, Ginoo. Nindot, Ginoo, sa dili pa mi mo pahulay karong kagabhion, mamalandong mis imong balaang pulong. So Lord God, sa dili pa mi magpadayon, hinluwi sa mong kasing-kasing, andama, Ginoo, imo aming takos, imo aming angayan kay imong pulong balaan kini Lord God. Imo kasi imong pulong, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo. And the Word become flesh. Kunya ning puyo kini kanamo. Ikaw kini mismo nga mong isgutan, Lord God. So balaan na kami. Aron walay mausik, walay masayang sa mong madunggan karon. Lord God, tagay may kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon. Labaw tanan, Lord, willing mo sunod kanimo. Kaya diya sa pagsunod ng milagro, ng blessing, ng breakthrough. Lord, i-bless ta ng viewers and listeners tonight. As we listen to your word tonight, let it be that your presence will be filled in our heart, Lord God. Among mabati, imong presensya, imong gahom, imong hikap, imong comfort, imong dihog, imong anointing, Lord God. Mabati na mo. Holy Spirit, we welcome you. Let your will be done. Ikaw lamang mong ipataas, Ginoo. Wala mi nag-isa, relihiyon, pundok, any groups and denomination. But we lift up only the name of Jesus Christ right now. So Lord, in nabiling panahon na mong itugyan kanimo, I cancel, I destroy every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord God. Lord, right now, Lord, I declare victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So we have 158 viewers. Praise the Lord. Hallelujah. Let's start. Praise God. Shout out din ako ang Pisigami family na ako from Luzon, Visayas, and Mindanao. God bless. Let's start. Atong first text igsoon kay about manisala, no? Actually, ang atong tema mahitungod ning Pedro. Thank you, Sister Jenna B. Bunting, maumaning from Carolina, USA ba ni? Thank you, sister, sa stars, no? God bless you more. Again, igsoon, ang ato adyong nakabutang na tema niya, katuning si Peter, nga si si Pedro nakasala. Si Pedro, banggiita nga lagad sa Ginoo, nakasala siya. 3 times gideny niya si Jesus. Aba na nakanindot kay papanaay nindot nga gibuhat si Pedro. Mao na to ang isgutan karon. Okay? Kay naiuban ba nga makasa bitaw? Ako na bantayan, naiuban makasala. Maulaw na musimba. Naiubang makasala, guilty na maulaw na moatin og mga activities sa church kay nakasala sila. Ngano day Kristohanon ta di na ta makasala? Ngano day Kristohanon ta mga igsoon? Perfecto na ta? No! Di kita mahimong perfecto. No? Ang tanan grasya ra sa Ginoo, di ta mahimong perfect. Ngano man, di na punta manghinanglan sa Ginoo, anak. Kaya kung mahimo magutang perfecto mga igsoon, unsaon na lang tong giingon sa Lamentations 3:22 to 23, and the steadfast love of the Lord never ceases, and His mercy never come to an end. They are new every morning. The mercy of the Lord are new every morning. Why? Because God knows that we are not perfect. And every day, every morning is a blessing, is a chance, no, to rise up again. Kung nakasala tagahapon. Amen. Mao na igsoon nga maksagid ta. Pero dili na tutuyuan na. Kanang wa tuyuan ba, no? Sa na tog amping na time nga madalin asta. Tao ra ba ta? Amen. So atong teksto una mga igsoon, ang basahon diri. Ari ta una sa kuan. Aring sala bitaw kay ang uban man god, murag extreme na kay ba? Di na kita makasa kay perpekto ta kay. Sure. No, huna-huna pa lang nato daan makasala ta. Nay mga
mga areas itong ginabuhi nga makasala ta nga wa na to tuyuan namang usay makalitan ta kasala ta. So ingon diri mga igsoon ang Romans 3:23 according to Saint Paul in the book of Romans chapter 3 verse 23. Ingon si Paul igsoon, for all have sinned and fall short of the glory of God. Di ba? Again ang balikon, ingon si Paul sa Romans 3:23, for all kinatanan have sinned and fall short of the glory of God. Ang Diyos magapanalangin sa balaang pulong. Kitang tanan daw nakasala, kitang tanan, ingon si Pablo nakasala, igsoon, pulong sa Ginoo. Ug nakabsan sa himaya sa Diyos. Again, ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:23 nga walay tao nga wala makasala. Kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Diyos. That is why mingnaog si Jesus nagpakamatay ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron ang relationship nga naputol, nabungkag, makabaton tag reconciliation, mapasiguli ang naguba nga relasyon because of Jesus Christ. Kay ang sala ning sulod sa kalibutan tungod ni Adan og ni Iba. Mao nang ang tanan makasasala gyud. Bisan ako makasala ko igsoon. Pero dili itong pareha sa una nga adik-adik ko sigarilyo inom shabu babae no. Karang naay mga what to you ba makalit-kalit bitaw no. So yes, it's biblical igsoon according to Saint Paul in the book of Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Again, ang tanan nakasala og nakabsan, nawad-an sa himaya sa Dios, no? So, makasala ta. Apan miingon si respond igsoon. Ingon ang 1 John 1:9, 1 John 1:9, one of my favorite verse ni Megson. Nga kung makasala ta mao ni atong buhaton. Ingon ang 1 Juan 1:9, apan kun isugid nato sa Dios atong mga sala, okay? Kay makasala man gyud ta. Siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlot sa tanan natong mga kalapasan, no? If we confess our sin, He is faithful, si Lord igsoon, pasayloon ta. Kung atong ikumpisal igsoon, no? Kung kita maghinulsol sa itong sala, pasayloon ta sa Ginoo, limpyuhan ta. So mao din ni una na itong buhaton, kay di man ta perfecto na may times makasala ta. Ang atong buhaton igsoon, dili kay mangluod ta, dili kay maulaw na ta matug simbahan, maulaw na ta mo attend og mga prayer meeting, Bible study, di nam ko ganahan kay ngano man makasala man ta. Kinsa koy perfecto na to, no? Paano makasala ta nag-offer ang pulong sa Ginoo grasya, no? Pulong niya ning ingon isugid na to, no? Atong isugid, ihinulsulan, ikonpisal na to atong sala mga igsoon. Maghinulsol ta, mubangon ta ba? Ang paghinulsol igsoon, samar na nga nadagma ka, ning bangon ka, nagpadayon ka og dagan sa lumba, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Mao na paghinulsol. Ang dagan nga atong apilan igsoon, ang journey nga atong gipilan sigpit nga dalan datunokon, daghan kay mga distraction, daghan kay mga igsoon og mga temptation, daghang manulutos, mutamay magbaybiay mga igsoon. Di kalikayan kay tao na ta, naay mga panahon nga luya ta, weak ta spiritually, labi na koy busy kita sa trabaho, negosyo, naay mga times nga stress ta, madagma ta. Apaningon ang pulong sa Ginoo kung makasala ta, isugid lang nato mangayo tagpasaylo, maghinulsol ta, mubangon ta, mupadayon igsoon. Amen. Mabitaw ning ingon diri ang ako ning baliko no, kaning ingon diri ang lamentation or pagbangutan 3:22 hangtod sa 23. Ningon diri, dili gayon malubad ang gugma sa Ginoo, walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagkat matinumanon gayon niya, no? Ingon si Jeremiah sa Lamentation igsoon nga dili mulubad ang gugma sa Ginoo sa walay kinutuban ang iyang kaluoy o walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw. Kaning word nga bag-o kini adlaw-adlaw kay kada adlaw bag-ong kay gayunan. Kung nakasala man ta kay dili ta perpekto, mao na higayon nga mobalik ta sa Ginoo, maghinulsol. Amen. Mangayog pasaylo sa Ginoo unya talikdan na atong gibuhat nga dili maayo igsoon. Mao ni siya, no? No? Every day available ang mercy ni Lord. Every day available ang grace, ang love ni Lord, no? Dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo. Once buhi patay igsoon, duol lang Ginoo. Bisag unsa kadako sa tog sala igsoon, buhi patanay paglaom.
Bisag unsa ka makauulaw atong sala kay buhi man tanapay paglaom. Ingon ang 1 John 1 kung balikon, ato lang ikumpisal, isugid sa Ginoo niya pasayloon ta. Nya wala na bayad na, limpyo na. O naganindot mga igsoon kay si Lord once iyat ang pasayloon, iyat ang limpyuhan igsoon, dili na siya magsigbalik-balik. Dili pareha sa atong isig katao mga igsoon nga bisag na ngayon tag pasaylo, sig balik-balik itong sala, sig balik-balik itong sayop. Dugay na kayo, painumduman ta man tong maglago ta usahay, kabantay mo. Pero si Lord dili. Once we confess our sin igsoon, He is faithful and just. I-forgive ta niya, pasayloon unya, papaso na nga tong sala. Amen. Ingana andit si Lord. Now, this evening igsoon ay tulo ka katao igsoon nga mga nakabalo na sa kamatuoran nga nakasala. No? Ay ibutang dalag upat. Upat katao igsoon nga akong example karon. Puro ni sila mga nakabalo sa kamatuoran. Puro ni sila nga gitawag sa Ginoo mga igsoon. Apan nakasala. Kaning upat igsoon, dili sila parihag reaction. Actually, naiduha nga parihag og reaction ni. Okay? Kaya hindi ko na balang kasulatan nga, makasala man kita. No? So, apan, maolag ito kung mga reference igsoon, makasala ta, isugid na to, mudul, das gino, mga itagpasaylo, maginulsul ta, kaya buhi pamanta, dako patag chance, paglaom, oy, malangit. Buhi pamanta. Now, sa Bible, na upat ka mga lagad sa Ginoo nga nakasala. Lain-lain lang reaction. First, I believe, nakashare ko ni taon na mga igsoon. Pero akong balikon kay connected niya, ako lang nimpunan. Una, si Iba o si Adan. Okay? Ari lang tang Iba, dito ni Adan kay upat raman, no? Si Iba, maora man ni sila igsoon. Si Iba igsoon, nakasala. Si Iba igsoon, unsa man to yung pagpakasala? Wa ba niya tuyo, Oh, no, I mean, ang sala niya igsoon, unsa man to? Na may klase sala na itinuyuan, na iwa tuyuan. Igsoon, kung ako'y patanaw na to, kung ako ang pasultion, tinuyuan to nga sala, nga naman. Because in the first place, si Iba kabalo na nga sala to, ang iyang buhaton, but still, gibuhat niya. Gingna nadaan si Iba mga igsoon sa Diyos nga makakaon ka sa tanan, niining tanaman sa Garden of Eden, except that tree. Amen? Di ba? Meaning, aware na si Iba. Si Iba, kabalo na sa kamatuuran. Kabalo siya, unsay maayo, unsay dautan. Apan, igsoon, nakasala gyud si Iba, igsoon. Sedeng nakasala, si Iba, igsoon, mauto. Gidamay pa niya si Adan. Iya sang gipakaon. Now, ang Ginoo, kay wa may matago, di ba? Our God is an all-knowing God. All-knowing God meaning, He is everywhere. No, kadungog mo ng kanta, mutago man ako, ilawom sa kadagatan, ug bisan asa pa, ning kalibutan, bisag asa tatago, di ta katago sa Ginoo. Okay? We can run, but we cannot hide from the Lord. Ang Ginoo sige tanaw, sige monitor na to. Now, tungod igsoon kay ang Ginoo nakakita man sa gihimo ni Adan ug ni Iba nga nakasala siya. Rato nga ning adto nakigistorya nilang Ginoo. Okay, kaya nakasala apan tanawa ang reaksyon ni Iba igsoon. Ako'y balik ang reaksyon ni Iba. Sedang gikonfronta ni Lord ang sala ni Adan ug ni Iba. Okay? Una niyang gikonfronta kay si Adan man to. No? Iyang gignan. Asa man ka? Mato istorya sila nya na ako diri, tago ko kay nauwaw ko. Ngano man ngikaon de ka? Di ba? Tanawa Megson. At first si Adan laki. Nawa. Unsay giingon sa 1 John 1:9? If we confess our sin, He is faithful. Ang sala igsoon, di man dyan nakalikayan, nahitaan makasala ta, apan ang una na tong buhaton yun, maginulsol kita. Ikumpisal na to tong sala sa Ginoo. No? Kung sa'y gingon rin sa balang kasulatan mga igsoon, no? Ako igsoon, di ko manaway ng uban nga doktrina. Ako lang ning pagipasulti ang balang kasulatan. The word of God, ingon, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, so ato dahil isugid ang atong sala sa Dios dili sa tao. Kuha? Ingon ang pulong sa Ginoo si Saint John, ang santos nga si Juan. Atong isugid ang atong mga sala sa Dios, wala mingon rin. Isugid nato sa tao, isugid nato sa Dios. Direct ba na unsa? Hindi na ta mahapit-hapit largo tas Ginoo nindot kayo. Ako bitaw igsoon katong way back 2012 katong irihabay ko nila nga grabe na kayo no. Nagpakiloy lang itong papa, di. Kung dadi na ko ba, tabangi ko.
nakasala ko. Kung mami wala, largo ko sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo. Apan kun isugid nato sa Dios. Again, isugid nato sa Dios, sa tao sa Dios, sa Dios. Diretso ta mga ipasahilo sa Ginoo. Ang nakasayop igsuon ni Adan. Instead nga iyang isugid sa Ginoo, bitaw, Ginoo, bitaw Lord, nakasa ko Lord. Ingon ka nga dili ipakaon na diha pero ginkaon ko. Ang nakasayop ni Adan, wa niya gisugid. No? Ming justify pa siya. Kasi justify pastor. Ming kuan bagid siya ba napa siya mga kanang mga bulatik ba, mga bulak-bulak, no? Wa gyud niya gi-admit directly ang salaig. So daghan pa siya istorya. No? O nag-ingon nga bisag nasakpan na mulusot gihapon. Ingon din siya, kaning gihatag nimo nga babae, mao ni nakaingon. Kaya akong gitunulan, di ba? So meaning sa pilmiro pang approach ni Lord ni Adan igsoon, wala na gid siya directly ning angkon. Iya pang gi-deny ning justified siya. Nya iya pang giingnan dumaor ba ni problema na to usahay no kay magdamay pataglaing tao ba nga dapat ato na tang angkunon magdamay si kuan manggod no di makasala ta angkunon na to no isugid god ang gingon sa 1 John 1 isugid nato pasayloon ta hinluan ta apan instead nga isugid ni Adan iyahang kuan pa to gidamay pa iya pa jung gi-appeal ang iyahang asawa nga si iba kani manggod ni babae murag iyang gibasol pa mao lang niya mao gini ato ginunduman igsoon once makasala ta wala tay dapat i-blame mga igsoon amen kaya in the first place dako na ta kabalo na ta sa kamatuoran ato agi ng choice so kanong angkon gid ta dapat no ang gingon diri sa 1 John 1:9 isugid ang atong sala amen wala na daghang istorya pag adto ba yun ni sa Ginoo ni iba ngano man ni giingnan naman tika ming kaong nagag si iba samot pariha maayo pakungon tilan do sa gingon ni iba ang bitin di ba wala na po sayop mga igsoon mo to nasuko ang Ginoo mangitunglo sila igsoon no mo to yung una mga igsoon mo na yung reaksyon ni Adan ug ni Eva sa sala ang sala normal ra no so ingon ang pulong sa Ginoo makasala ta ikumpisal na to isugid na to mga itag pasaylo sa Dios pero sa Adan ug si Eva instead nga makumpisal wala yung justified sila dagad sila grason mauna kay ba mo igsoon nga naapoy laing tao nga mura pug si Adan ug si Eva alagad gyapon sa Ginoo kinsa man tagan na si Saul sadang si Saul igsoon before ning hawa niyang espiritu sa Dios anointed na si Saul igsoon gipili nga mahimong hari sa Israel apan sadang si Saul igsoon nagbuot-buot na gingnan siya sa Ginoo nga kanang tanan pamatya na way mabilin nagbilin siya mga igsoon og mga tambok nga mga hayop nasa gipili ni bispat yun tanan yan adto si prophet Samuel mao ni nagsigistorya na si Saul igsoon mura nig si Adan ug si Eva wala gyapon ni directly ming admit although sooner or later ning admit ni siya nakasala ako sa Dios no pero pag pilmiro wala ning admit dayon directly ming justified ni mingon ni dili man ako ni kani man gud akong mga sulugoon sila akong mga soldiers no nagbilin sila ni mga tambok nga kuan kay aron ihalad sa Ginoo sayop no wala gid siya mo angkon mao gini di mo ganahan sa Ginoo kanang di ta mo angkon bitaw nga murag ang Ginoo man gud murag atong giilad nga di mailad ang Ginoo amen behind closed door nga wa kita imong asawa imong bana imong anak imong ginikanan imong uyab wa ka kita nimo nakitaan ka sa Ginoo mong di pwede mangilad og mo deny ta di pwede mo justify ta dapat makasala ta ang una tong himon ingon si Saint John 1 John 1:9 ikumpisal na to mga itag pasaylo buhi pamantang pasayloon ta sa Ginoo but instead nga maunta na ibuhaton nila dayon ni Adan ug ni Eva ni Saul ming barog sila daghan kay sila justification nga mauni no ingon si Adan si Eva manggod ingon po si Eva ang bitin manggod ingon po si Saul kani manggod ako mga sulugon mga soldier nako nagbilin sila ni mga tambok kakuan nga wala justified no di mo nga yang ginawa na Exxon again makasala ta isugid na to naay consequence di ba and because of that nga wala gyud totally or directly giangko nila lang sila na mga consequence na tunglo sila bisan si Saul Exxon namatay siya sa gubat no now mo to nanapoy lain nga lagad sa Ginoo Exxon nga nakasala
And then, lahi po diyang reaksyon. Arita ni Judas. Judas. Si Judas, igsoon gitawag na si Ginoo, dili makumpleto ang 12 apostle kung wa si Judas. Now, kabalo na ta sala ni Judas, yang gibaligya ang Ginoo. Di ba? Yang gibaligya si Jesus. No? Mao to ang reaksyon ni Adan ug ni iba, no? Ug ni Saul. Ming justified sila sa ilang sala. Sa arita ni Judas, igsoon lahi. Kaya sadang na-realize ni Judas nga nakasala siya. The moment Judas realized nga, iya ka man din gibaligya ang magtutudlo. Nakonbiktar siya ba? Ang yang gihimo, instead nga mo justified, lahi po diya. Instead nga ay ang giingon sa balang kasulatan, isugid man ang sala. Di ba? O makasala ta. Pero si Adan, si Iba, ug si Saul, ning justified sila silang sala, no? Wala sila ming admit directly. Si Judas, unique pod. Kaysa dang nagilty na siya sa iyang sala nga gihimo sa pagbaligya ni Hesukristo, igsoon, naghikog. Lahi pod. Ngano naghikog man to siya? Kay guilty. So wala siya gitawag og wala siya kadaog sa guiltiness, igsoon. Wala siya ka fight sa guiltiness. Kabalo ba mo igsoon nga there are so many Christians today. Wala lagi maghikog physically, pero ilahang gipatay ilang relasyon sa Ginoo tungod kay nagilty sila og maayo sa sala nga ilang gihimo. Again, ingon si Saint John sa 1 John 1:9, if we confess our sin, isugid ang iyong sala sa Ginoo ug makasala ta isugid. No? Yes, normal gid na nga magilty ta kung makasala ta. Why? Because in the first place, Kristohano na ta. Kabalo na ta sa kamatuoran. Kabalo na ta unsay maayo, unsay dili niya. Imo pa jud nang himuon ng salaa, magilty jud ka. Mao tong sadyang nagilty si Judas, igsoon, wa siya kapugong, naghikog. Wa niya madala ang iyang kabugat sa guiltiness ba. Gikaon siya sa guiltiness, mao tong that guiltiness, mga igsoon, no, lead Judas to commit suicide. No? Ang mga Kristiyano, nagsundagan mga Kristiyano nga wa naghikog. Nakakubuhat og nang uwaw kay nga sala ba, nangabit ba ron, or nagsigig panaad sa Ginoo pero napakya sila, nakakbuhat sila og dako kay sala niya. Uwaw kayo kay nagpagamit na sila sa Ginoo niya. Uwaw kay lang sala kay nabulgar sa kadaghanan igsoon. Mao na nga tungod sa ilang gikaon sila sa guiltiness, wala na sila mga lagad sa Ginoo, wala na musimba, wala na nagpagamit sa Ginoo, no? Sama ra sila ni Judas, mura ra po nang naghikog. Pero wala lang, dili lang physical, sa spiritual nga bahin nila. Nawala sila sa pagpangalagad sa Ginoo, kay nagilty sila sa kadako sa sala, not knowing nga makasala man gyud ta. Amen. Makasala kita, musugot tag sa dili mga igsoon, makasala kita kay tao ra ta. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Roma, no? Ang tanan nakasala og nakabsan sa maya sa Dios, makasala kita. No, dili mo pasabot nga bautismado na ka. Dili mo pasabot igsoon nga Kristohano, nakabalo na ka sa kamaturan, pastor na ka, laga na ka sa Ginoo, nagwali na ka, di ka makasala. Nay time makasala ka. Apan salamat sa grasya sa Ginoo. Kay sa time nga wa na tutuyo ang makasala ta, mudagan ta sa Ginoo, mangayog pa sa hilo. Mao na dapat. Apan si Judas igsoon dili ingana. Siya dang nabati ni Judas ang guiltiness. No? Nauwaw siya maayo sa iyang gihimo, naghikog siya. Sayop. Amen, sayop. No, mauna reaksyon ni Judas. Ang reaksyon ni Saulo, ni Saul, ni Adan ug ni Iba, ilang gi-justified, ilang sala. Sa dihang nabati na nila ang guiltiness, nagilty sila, uy, nakasa manday ko. No? Ilang gi-justified, ilang gibarugan Saul, Adam and Abe, wala nila directly gi-admit ang ilang sala, ning justified sila. Daghan pa sila bulak-bulak, maumog ni si Iba manggod, unya ang yawa manggod, di ba? Ang bitin, unya si Saul po ningon nga, ang kani man mga sulugoon nako, ang mga soldier nako, kay gibilin man nila, no? Nay mga yana ba? Mao ilang reaksyon sa diyang gibati nilang guiltiness apan si Judas lahi. Sa diyang si Judas naka-feel o guiltiness, naghikog dayon siya. Kabubuton man sa Ginoo dili. Kay ang pulong sa Ginoo niingon sa 1 John 1:9, isugid nato atong sala sa Dios kay siya mo pasaylo because He is faithful and just. Amen. Mao gyud number 1 natong buhaton if ever makasala ta. Ibutang dalag tinuyuan mang uban or dili tinuyuan, isugid nato.
pasayloon ta. And then after mga igsoon, mga pasaylo, ibutang dayon sa Ginoo ang kalinaw sa tungod na mawa na dayon tong guiltiness. Kabantay mo, every time makasala mo, no? Nya mangayo mo pasaylo sa Ginoo, kabantay mo nga mugaan ang pamati, mawa ang guiltiness, mapulian og kalinaw. Ana dapat, no? So kita igsoon normal ang Kristohanon nga nakabalo na sa kamaturan. Once makasala ta, wa tay laing buhaton. Di kay maulaw ta nga na magilti no, mo palayo sa Ginoo. Sayop na. Once magilti ka niya, mo palayo kas Ginoo, di na ka mo simba. Imo pa jung gipunan ang imong sala, hingdako na. Nawa pagyud kas Ginoo. Amen. Ana magigsoon nga pulong sa Ginoo nag-ingon nga kung makasala ta, isugid na to sa Ginoo. Mabati na to nagilti ko na aday ko nahimo na. Isugid to sa Ginoo mga itagpasaylo. Apan wala nagihimo ni Judas, wala nagihimo mga igsoon ni Saulo og ni Adan og ni iba. Apan ang kaning atong isgutan karon sa atong tema nga mao si Pedro nakasapon. Tara basaw na ko. Mao na nila siguro mo bora kay ni. Akong ipakita niyo igsoon nga bisan pag nadagma na ka, ibutang talag nakasala ka og dako. Kay kani si Pedro, dako kining salaan niya kay si Jesus god iyang gipakaulawan. Si Jesus yang gidinay. Dako na kining salaa. Pero si Pedro lahi iyang reaksyon. Si Pedro dili pariha ni Judas, dili siya pariha ni Adan og ni iba og ni Saulo. Kung basahon diri mga igsoon ng Lucas 22 61 to 62. Okay? Ingon rin pulong sa Ginoo sa Lucas 22:61, milingi ang Ginoo og mituto kang Pedro. Mao na ni. Kung nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya sa dili pa mo tugtugaok ang manok karong adlaw. Ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa hilabihang pagbasol. Kaning word nga hilabihan, pagbasol. Si Pedro igso naghinulsol. Si Pedro nagmahay, naghinulsol, nagrepent kay pastor nganong makaingon man ka nga naghinulsol si Pedro. Why? Because after ani igsoon nga si Pedro minghilak sa hilabihang pagbasol igsoon, wala na kay makita diri nga even nga si Pedro na magkakubalik. Mao ni tinuod, no? Si Pedro igsoon na gihimo nga gitawag og genuine repentance. Amen. Iyang gihinulsulan iyang sala, wala kay igor siya nagbasol, naghinulsol siya. Nga iyang gitalikdan iyang sala. Kay wala na may giingon di sa hantod na human ang Biblia igsoon, naabot na sa gitawag og pinadayag sa Revelation. Wala ginasuhat nga na makak ubalik si Pedro. Maora to nga namakak siya katulo. Dako ba ang sala ni Pedro? Bugat ba? Yes, bugat. Nga naman iyang gidinay ang iyang Savior. Si Jesus, no, ang iyang og sa kuan ba to, iyang leader, iyang pastor, iyang mentor. No? Iyang gitraidor, mahugay pag traidor si Judas, lahi lang to kapag traidor. Kaya iyang gibaligya si Jesus sa salapi. Kaning pag-deny igsoon nga wa nimo ang kuna nga siya si Jesus siyang magtutudlo nimo, siyang imong mentor, imong pastor, dako ning sala, traidor ni. Si Peter yang gitraidor si Jesus na makak siya kapila, dili lang kausa, dili lang kadua, katulo, grabing bugata ni. Apan igsoon instead nga si Peter mo justified. Pwede mo tumingon si Peter nga, Ginoo, kuan man gud Ginoo, nahadlo ko nga patyon ko. Ginoo, tungod mo Ginoo kay nadlo ko ba kay nakita ko nimo gidakop na gud ka. Nga nagkatibulaag na ubang mga apostoles niya. Basin ilansang ko pwede siya mo justify pero walay na record sa Bible that Peter justified of his sin. No? Naghinulsol si Pedro. Unya wala pud si Pedro nadala sa guiltiness nga maghikog parehang Judas. Apan ang sakto nga proseso nahimo ni Pedro, ang 1 John 1:9. Nga atong isugid ang atong sala sa Ginoo. Mangayo tagpasaylo, iya tang pasayloon og limpyuhan ta. Amen. Si Pedro igsoon despite of the guiltiness, dako kayo, bugat kayo ang guiltiness igsoon. Imagine iyang gitraidor si Jesus, gideny niya 3 times. But still Peter chose to humble himself. Nagpaubos siya na ngayog pasaylo. Unya ni balik, nagpagamit sa Ginoo. Kabalo ba mo igsoon nga sa mga sunod nga mga event, wala na si Jesus ning kayab na sa langit. Si Pedro usa sa banggiitan kayo nga gigamit sa Ginoo. Thank you, Star Cinder.
si Pedro nahimong usa sa efektibo kay nga gigamit sa Ginoo. Tanawa. Nako ihatag nga duha ka example nga nahitabo ni Pedro. Sa the book of Acts 5, ari lang ta sa una sa Acts gipon, sa buhat 3:6, sa the book of Acts 3:6 nawa si Peter. Si Peter igsoon after siya nagrepent, no? Nakasala siya. Wa man siya nanundog ni Judas nga paghuman og kasala naghikog. Wa pud siya nanundog ni Saulo, di pud siya pareha ni Adan ug ni Iba nga pag sa diyang nakasala sila ning justified sila silang sala. No, si Peter automatically, immediately, instantly ning admit gid siya nga nakasala siya, naginulsol siya. And then after nga nagrepent si Peter igsoon, si Peter gigamit sa Ginoo maayo. Mo ni timan igsoon, kung nay nagtan-aw karon diri nga nagilty ka kay nahimong sala nga dako, no, buhi pa ka. Paubos, pangayog, pasaylo, pagamit sa Ginoo. Balik sa Ginoo kay gamiton ka ni Lord effectively. Amen. And I believe every failures, every mistakes, every sin, nanay lesson para nato for us to become a better Christian, a better servant of the Lord. No? Tanawa igsoon. Sadang paghuman ni Pedro og hinulsol, nibalik siya sa Ginoo, gigamit siya maayo, effectively, mightily, powerfully ni Lord. Tanawa ang Acts 3:6, basahon ako. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Aning taknaan ay bakol igsoon nga ng limos. Ang bakol magsigig atang dito atong agianan aron magsigig limos. Ningabot si Pedro igsoon ug ang ubang mga apostolis. Unya ang katong bakol igsoon ng limos nangayog kwarta. Apan unsay tubag ni Pedro? Si Pedro nga makasala, si Pedro nga bakakon, unya naginulsol. Unsay tubag ni Pedro? Silver or gold wala nako. I do not have. Apan ang naa nako nga akong ihatag kanimo mao ni nga sa pangalan ni Jesus mulakaw ka. Sa pangalan ni Jesus ikaw bakol makalakaw ka. Di ba? Wala siya bulawan igsoon, wala siya plata, bulawan, bahandi. Apan kinsay naa ni Pedro, si Jesus nga iyang gitraidor, mo iyang gihatag og mao to diha nakalakaw ang bakol. No. Peter igsoon effective kay siya nga instrument ni Lord. Si Pedro gigamit nga og epektibo sa Ginoo. Pero kinsa si Pedro, disas Pedro. Si Pedro kanhi na makak na dalinas, guilty kayo. Apan si Pedro mas gipili niyang magpaubos, maghinulsol, mobalik sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo. And then, because of that, gigamit si Pedro effectively. Again, balik ko na ko. Kinsa si Pedro, pareha nimo og nako. Nakasala pod. Apan wala siya nagpadala sa guiltiness, kundili. Mas iyang gipaminaw ang kauhaw sa sulod niya nga mobalik ko. Magunsa naman ko wa ka Ginoo. Di ba? Napaginigsoon. No? Following verse, Acts chapter 3 man to karon, ari na po sa Acts chapter 5 verse 15. Okay, Acts 5:15 ingon diri. As a result, si Pedro na po gisigutan na ni. Again, Acts 5:15, take note. As a result, people brought the sick into the streets and laid them on beds and mats so that at least Peter's shadow, imagine, Peter's shadow might fall on some of them as he passed by. Imagine, igsoon si Pedro, ang bakakon kaniadto, ang namakak, ang gidinay si Jesus 3 times, no? Iyang gidinay ang iyang leader, iyang pastor, iyang mentor, iyang gidinay ang nag-disciple niya. Wa niya giangkon. Apan sa diyang nagpaubos siya ng ay pasaylo, naghinulsol siya. Gigamit siya mais Ginoo. Ug tanawa unsay naitabo ni Pedro nga kanhi bakakon kaniadto, murag kita puro sahay ba? No? Imagine, no? Ang mga tao daw, mga igsoon, maoni. Mingadto sa kadalanan. Unya ang mga masakiton, dito, gipahigda, gibutang sa bed, sa banig. No? Beds and mats niya. Kaya ilang namasin sila nga, no? Namasin, at least, Peter's shadow. Kaya namasin sila nga, basin pa di ayog mulabay si Pedro diri. Unya malabyan ta sa anino ni Pedro, unya mga ayo ta sa atong sakit. Wow!
Higher level of anointing ang naa ni Peter. It's not an ordinary anointing. Pinasahi nga dihog naa ni Pedro apan kinsa si Pedro ang namakak kaniadto. Si Pedro iyang gidinay ang iyang leader, iyang mentor, ang nag-disciple niya, iyang magtutudlo, iyang pastor. No? Si Peter igsoon iyang gidinay ang nag-introduce niya sa kamatuoran, katulo namakak siya. Pero bisan na guilty si Peter, wala siya nanundog ni Judas nga naghikog. Wala siya nanundog ni Adan o ni Iba o ni Saulo nga ilang gi-justified ang ilang sin. Kasi si Peter pwede man ito mo justified nga hadlok magkuko Ginoo. Magtutudlo Jesus na hadlok ko. Kay basin ilaw niya po kung ilansang ba wala. But Peter chose to humble himself and then nagpakilooy na ngayog pasaylo sa Ginoo. Kabalo pa mo igsuon nga malipay ang Ginoo kung kita mo admit sa itong sala. Malipay ang Ginoo igsuon kung wala na kay daghang alibay o rason. Ang kuno na to, no? Dili ta mo blame og laing tao. Si kuan man gud no ayaw lang, ikaw ang nakasala, ang kuna lang. Kay ang sala choice na to na kabalo na gud sa kamatuoran. Like Peter, sadang giangko ni Peter ngayang sala igsuon. Nalipay ang Ginoo. Ang Ginoo igsoon na himuot ni Pedro, mao tong si Pedro gigamit og maayo. Kabantay mo da igsoon. Kabantay mo igsoon sa among all the apostle nga kinsay, so aside ni Pablo, lahi man tos Pablo, sa 12 disciple lang. Kabantay mo nga sikat kas Pedro. Si Pedro di basta-basta. No, siya putong ninglakaw. So kuno si Peter, it's all about Peter. No? So si Peter igsoon dili siya basta-basta nga disciple. No? Apan si Pedro igsoon before siya naabot atong mga grabe nga mga milagro, signs and wonders. Si Pedro kanhi po nakapasakit sa Ginoo. Si Pedro kanhi na makak gidinay niya si Kristo. Apan taliwala sa guiltiness niya si Pedro, wala nanundog ni Judas nga naghikog. Si Pedro wala nanundog ni Saulo, ni Iba ug ni Adan nga ilang gi-justify na nilang sala. Nga wala nila gi-admit directly ilang sala, daghan pa silang bulak-bulak. Si Pedro ni angkon nagpaubos, mao tong nalipay ang Ginoo, nahimaya ang Ginoo, nahimuot ang Ginoo. Si Pedro gigamit effectively, nagdagan ang mga adlaw nga wala na si Jesus. Si Pedro usa sa banggiitan dinihugang disipulo ni Kristo. Ug hangtod karon ilado si Pedro, bisan ang mga ilado si Pedro, ang uban nagpista San Pedro, nay dagat. Hasta ang mga lungon, St. Peter. Diba? Sikat kay Pedro. Mao na mga ikson, pero dis si Pedro. Before siya na santos. Nakasala, namakak, iyang gitraidor, ang iyang pastor, iyang gitraidor, ang iyang magtutudlo, ang iyang disciple niya, ang nag-introduce niya sa kamatuoran, ang nagtudlo niya unsaon pagpalayas o demonyo, gitraidor niya. Apon taliwala niya ng tanan, again. Usa lang na siya ka ebidensya nga kita mo mga tao igsoon huyang tatawa ra ta ba, dili ta perpekto. Apan na nakanindot igsoon nga once makasala ta, the grace of the Lord, His love is always available for us every day. As long as we are still alive, igsoon buhi pa ta. His mercy always new every morning. Kada mata na to, kada adlaw, nakasa taghapon, makamata na punta og mga adlaw, bag-ong kahigayunan nga muduol sa Ginoo. Maghinulsol, mangayog, pasaylo, makakaton sa atong mali, and then magpadayon og paggamit sa Ginoo, gamiton pa jud ka effectively sa Ginoo. To all of the viewers this time, kung naay nagtan-aw karon nga mura kag si Pedro, nakasala ka ba? Dako kay mong sala, yung nagilty ka, no? Nakabuntis ba ka, nangabit ba ka, sabay sala nimo. Himbalik ba ka sa imong bisyo, say sala nimo. So look at me, buhi pa ka. Again, buhi pa ka, napakay paglaom. Ayaw panundog ni Juan. Ayaw panundog ni Saulo. Ayaw panundog nila ni Juan nga sig justify tungod man guni kay daghan kay mga barkada nang kauban ako sa trabaho Ginoo. Mano ayaw ang kuna imong sala paginulsol, gamiton pa ka sa Ginoo. Ayaw panundog ni Judas nga tungod sa iyang kagilty, no? Naghikog siya. Wa man ka naghikog karon pero na-depress ka. Wa man ka naghikog karon pero wa na ka ning adto simban, wala na ka nagpagamit sa Ginoo kay nauwaw ka. Sama ra naghikog ka, patay imong relasyon na sa Ginoo. Ayaw padala sa guiltiness igsoon, yawa na. Sa yawa na magsingo, mao jud ka, makasala ka, adulterer ka, nangabit ka, nakaghimo nga kay balo imong asawa, imong bana, wa jud ka Ginoo lord, wa jud ka ayaw padala na kayawa na. Ug ang yawa perti jud nang yawa gina siya. Wa ilain siya igsoon accuser.
No? Ang yawa igsoon, He loves to discourage us, but the Holy Spirit will always encourage us. Ang Holy Spirit i-convictar ta paduol sa Ginoo, paduol sa Ginoo. Kung nagtanaw ka karon, wala na ka nagpagamit sa Ginoo, wala na ka musimba, wala na ka ni apil og mga activity sa church kay nagilty ka. Ayaw panundog ni Judas, ay ko ing nagmura kag si Judas, no. Balik, bangon, buhi pa ka, nay paglaom. Nay mga butang nga dili masabtan sa mga tao, apan nasabtan na sa Ginoo. Kasabot si Lord nimo igsoon, bangon padayon. Just like what happened to Peter, sa diyang nagpaubos si Pedro, mingbalik sa Ginoo, naginulson sa iyang sala, iyang giangkon. Si Pedro gigamit effectively, grabe ka, epektibo. Daghang mga kalag na duos ti ilan sa Ginoo tungod ni Pedro. Pero di sa Pedro gikan, mura po na kita. Nakasala po. Apan wala nagpadala sa guiltiness, kundi nagpaubos ni angkon sa sala, mingbalik sa Ginoo. Amen. Tao ra ta igsoon. Ingon si Pablo, all have sinned. Nakasala tang tanan, makasala ta igsoon. Ang tanan grasya ra gid sa Ginoo. Walay usa nato nga perpekto, bisan ako makasala ko usay gali masingkahan ako kung masawa kay makalitan ko. Pero lahi na nga sala, dili nang tinuyuan, dili nang giplanuhan, di pareha kaniadto. Pero makasala gid ta. But ang nakanindot kay the more we commit sin, makasala ta nga wa tuyua, the more nato mabati ang grasya sa Ginoo. The more nato mabati ang embrace ni Lord nga nak narako diri. Gipangga tika, palangga tika, gimahal tika, buhi pa ka, napay paglaom. Nilabay na tong sala nimo, nakabuntis ka, nakapangabit ka nga, no, di ako, paminawa ko, ayaw padala sa guiltiness, yayawa na. Amen mo na nakanindot sa Ginoo. Because He's the God of chances. Siyang Diyos sa kahigayunan. Basta buhi pa ta natay paglaom sa Ginoo. Be like Peter. And don't be like Judas. Don't be like Eve and Adam and Saul. But be like Peter, nga sadyang nakasala siya, nagpaubos ni angkon, ning balik sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo, o gigamit sa Ginoo effectively, mightily. Ayaw panundog ni Judas nga tungod sa kagilty niya, kay para niya dako kaya kung sala. Yes, dako sala si Judas, dako pong sala si Pedro, kay iyang gidinay ang iyang pagtutudlo, iyang pastor, iyang agalon, iyang mentor, ang nag-introduce niya sa kamaturan, iyang gidinay. But still, wala siya nagpada sa guiltiness. Nagpaubos siya ng hinulsol, nangaypasaylo, hingbalik. Pagpagamit sa Ginoo din. Jesus, God, use Him effectively. Amen. Ingan na, igsoon. Muna itong buhaton, sa tanan, nagtanaw diya nga. Maybe nausab ang imuhang kadasig karon tungod kay guilty ka. Maybe, wala ka nagpagamit sa Ginoo, murag, nag-dry na ba yung relationship ni Lord kay nakay nahimo nga dako nga sala. Igsoon, kanusa ka nakasala, ining labay na to. Unsang orasa na? Alas 9:40 na. Kung imong sala, ganina pa tong alas 9 tangkod. Alas 9:40 na ron, ning labay na. Dool sa Ginoo. His grace, His love, His mercy is always available for you. And then once you admit, you humble yourself, unya mo balik kas Ginoo, mangay kag pasaylog, gamiton ka ni Lord, sama ni Pedro. Agin kinsara si Pedro, iyang gibakak, gidinay si Jesus, katulo. Okay lang kausa, katuluan pag yun niya. Apan nagpaubos siya niya, kinsa si Pedro sa pagsunod nga ngadto-ngadto. Si Pedro, ang mga tao nangandoy nga malabyan siyang anino, ang mga masakiton aron maayo. Si Pedro, yanuhon ra niya palayas ang mga demonyo, ayuhon ang mga masakiton. Si Pedro usa ka epektibo nga instrumento ni Kristo. Nganuman kay kamao siya mo paubos ug moangkon sa iyang sala. Wala siya igsuon nga abi kay nagilty siya, iyang gi-justified, nga naulaw siya. Wala naulaw si Pedro. Sometimes igsuon tungod kay maulaw ta kay dako kay tong sala, mura tag si Judas. No, wala lang ta naghikog physically, but spiritually namatay ang atong relasyon sa Ginoo. Kay tungod sa kadako sa imong sala, nauwaw ka sa Ginoo. Ayaw ingan na igsoon. Ayaw padala sa kaulaw, dapat baga kag naong Kristohanon ta. Maubos lang ta angkon. Wala ni daghang istorya angkon, Lord nakasako. Lord na ako sa kay nakakita ko Ginoo, basta mao ni angkuna. Amen. Once atong angkunon may muot ang Ginoo, malipay siya. Gamiton ta sa Ginoo effectively. Kay mao nay ganahan sa Ginoo kana manggong natay kasing-kasing nga mahinulsolon. Sign man guna siya of humility kay wala nimo gi-justify nimong sala, no? Wala ka nagpadala sa kaulaw kung dili nagbahinulsol ka, no? Ang paghinulsol igsoon sign na siya nga nakinahanglan ka Ginoo.
nakinahanglan kaniya sa iyang grasya, iyang kaluoy, iyang gugma. Amen. So mao na igsoon. Si Peter gigamit effectively, mightily, powerfully. Pero kinsa siya kaniadto back then, iyang gitraidor si Kristo. Usa siya gawas ni Judas, iyang gidinay si Jesus katulo. Ang pagdinay o di pag-angkon nimo sa imong magtutudlo, imong pastor, imong mentor, igsoon dako na po ng sala niya. But despite of the guiltiness, si Pedro wala nagpada sa iyang guiltiness, nagpaubos siya, iyang giangkon ng tanan. Nagpagamit siya sa Ginoo. Ang resulta, si Pedro na himong santos. Di ba? Ang resulta igsoon, si Pedro, yes, nakabangon siya niya, mas gigamit siya sa Ginoo effectively. So mo igsoon, if we want to be used by God effectively, makasala gali ta, ayaw justified. Wanay daghang istorya, pangayog pasaylo sa Ginoo. Amen. Pangayo magsuon og ang kunang imong sala. Wala na daghang istorya. No? Unya, aside from that, wala na daghang istorya. Unya, mo na to. Balik kung lisa ka dapita, nadagma bangon diha. Pagamit sa Ginoo. And that way, mas gamiton ka ni Lord effectively. Unsa man ka, worship leader ka kanadto, Sunday school teacher, grabe imong fire sa evangelism, unsa man o, mas gamiton pa ka effectively ni Lord inigbangon nimo. Bag-o nga ikaw, mas matured, mas nakakataon ka, kaya nga naman, kanang makasala ta igsoon, makakataon man kutana. Every time we fail, we learn from our mistakes, and then that mistakes, that lesson from our mistakes, atong i-apply for us to become a better Christian, a better person. Lahi na ka. Mautong si Pedro, mas grabe ang milagro ni Pedro pag human niya kasaa siya. Kaya naginulsol siya. Amen. Ang sala, normal ra makasala ta. Night times makasala ta, maning kamot kita nga, di ta makasala, pero night time makasala ta. Unsa man na atong mga sala, kay sometimes i-allow na, prangkahan ta mo, sometimes na panahon nga, mura bitaw, para na ako lang, no, nga murag itugot sa Ginoo ba kay tudluan ka. Sometimes, ang sin manggudigson, sometimes tudluan ta pagpaubos. Sometimes God allows nga ma-fail ta, labi na taas na kay ta, kay nga naman tudluan ta pagpaubos ngang tanan grasya ra gyud nimo. No, grasya ra sa Ginoo. Amen. Mao na mga igsoon nga normal ra na di natuyoon na to, musugotag sa dili. Makasala ta. Apan nakanindot kay kung makasala ta, nagpaabot ang grasya sa Ginoo. Di ni mo pasabutan nga mag-abusar ta no, what to you ba? Na si Lord, buhi pa ka, and our God is the God of chances. Siyang Diyos sa kahigayunan. Sa ding atong ang kuno na itong sala, mubalik ta sa Ginoo, magpagamit ta atong i-reconnect ang atong kinabuhi sa Ginoo, mas gamiton pa ta ni Lord effectively, mightily and powerfully, just like what happened to Peter. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word tonight. Salamat sa imong kamaayo, Ginoo, and for your loving kindness, for your grace and mercy. Salamat, Lord, ani nga mensahe nga nagpainumdum ka namo, Ginoo nga. Yes, nadyo'y tayo makasala mi, Lord, di na mo tuyoon. Apan, Lord, thank you for your grace that always available for us every single day. Thank you for your mercy that new every morning. Great is your faithfulness for us, Lord God. Salamat sa mensahe karon, Ginoo, nga imo mi gipainumduman nga sometime makasala kung makasala mami nga ulaw kayo, dili mi pwede, Ginoo, nga makaon sa guiltiness. Sama ni Judas nga wa kadaog sa guiltiness, naghikog. Usay nga na mi dako kaya mong nahimo nimo uwaw kayo. But Lord, let it be. Every time kung naay panahon makasala mi, magpaubos jud mi kanunay, moangkon sa mong nahimong sala, mobalik nimo, magpagamit nimo. Lord, I pray that this message for us this evening, Lord God, amo kining i-apply niya. Maghatod namo ni sa kinabuhi nga madaugon, ug mao ni maghatod namo sa among Kristohanong kinabuhi nga epektibo kayo nga instrumento nimo sama ni Pedro, Ginoo. Salamat sa pagtulunan, Ginoo, sa kinabuhi ni Pedro nga imuhang gipaambit kanamo nining kagabhion. Ako nag-ampo again nga dili nimo labayng kawang, apan amo kining i-apply, Ginoo, for us to become a better Christian, a better instrument nimo, Lord God.
nga makagiya og mga kalag nga nas kangit-ngit dalhon sa kahayag. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers and listeners. Lord God, continue to bless them. Unsa man ilang mga problema, Ginoo. Unsa man, Lord, ilang kabugat, mga cross ng gipasan, Ginoo. Mga pagsulay nga ilahang naakaron nagian, Lord God, tagaig dugang kusog. Tagaig solusyon ang ilang mga problema nga giatubang karon, Ginoo. Wala ko kabalo, Lord, apan walay matago nimo. Tanan, Ginoo, nga nagantos sa balatian, nagaampo ako kayuhan, Lord God, in Jesus' name. I declare healing in Jesus' name. By your wounds, by your stripe, we are healed in Jesus' name. And according to your word, Lord God, in Hebrews 13:8, you are the same yesterday, today, and forever. Salamat sa kaayuhan, Ginoo. Kung unsa mga milagro nga imong gihimo kaniadto, mahimo nimo karon, Ginoo. Salamat sa kaayuhan sa tanang naibalatian karon, Ginoo, even in emotional, Ginoo. I declare inner healing in Jesus' name. Sa tanan, Ginoo, nga nagproblema o financial, utang, I declare financial breakthrough in Jesus' name. Himuha lang silang faithful ni mo, Lord God. Tanan, Ginoo, nga nainegosyo, salamat sa kauswagan o kalambuan, Lord God. Himuang faithful sa sila ni mo, Lord God, because everything that we have comes from you. Tanan, imurang gipiya, Lord God, and you are the blesser, the blesser. Tanan, nga nana mo, blessing, gikan sa blesser. Lord, make us faithful for you. Himo ang good steward of your blessing, kay kung bisan pa kung saan mo pagpaningkamot sa mong negosyo, kung dili may kapiyalan, di igod may mabless. So Lord, make us faithful, honest, di kanimo, Lord God, in Jesus' name. Sa tanan na ginihanglag trabaho, Lord God, I declare open doors of opportunity for a job, Lord God, nga daghan ang mga maka-item sa pangalan ni Jesus. Sa tanan karon nga nagapos sa lain-laing makadaot nga bisyo, I declare deliverance, freedom in Jesus' name, kagawasan sa pangalan ni Jesus. Mga talikala ni Satanas mabugto, pinagi sa imong gahom, Lord God. Sa tanan nga nagkinahanglan karong kaluwasan silang tibok pamilya, I declare salvation to their whole family, Lord, in Jesus' name. Tanan, unsa man nga milagro nga kinahanglan sa imong mga anak karon, Lord God. I declare, Ginoo, nga imo kining i-grant. Palihuka imong milagrosong kamot, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon sa pangalan ni Jesus. Lord, thank you for the victory. Right now, among niangko ng kadaugan, among dawaton, Ginoo, ang panalangin, kay bulungang butang gikan kanimo. Dawato na mo ni uban sa dakong pagtuo. Himo alamang ning kapiyalan, Lord God. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo. Gipasalamatan ka na mo daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. That's all for this evening. Okay pa? To God be all the glory. And don't forget to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila mga igsoon. And anyway, thank you. Nice Star Syndrome, nag-send og 26 stars. Thank you kayo. God bless you more and more. Don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Ako ni siyang i-download, igsoon, i-upload ako dito kay mawala rani. I mean, sayang ba? Kita ta dito. Thank you mga subscribers sa YouTube channel. Tanan, thank you. See you next time. And I declare that sa mga OFW nga adlawan that today is gonna be a blessed day, a victorious day sa tanan nyo diya. Full of God's protection, favor, in Jesus' name. And sa tanan nga naadiri sa Asia nga, sa dire, nga dulduol sa Pilipinas, in katulog na mo. I declare God's protection, God's favor, His presence will go with us. Unya, mumatata nga safety, malinawon, kay mag-uban na to ang Ginoo. See you next time mga igsoon. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Good night, everyone.